bagong vlog na naman tayo. So karon mga tuta sa kuan, Tadanaw City mamistahe. May ilan ako dito nga nagkuan. Nag-invite. So tara. Happy na, fiesta pa. Welcome to my good cup. Nagiris. So, dari na mamista. Laha. Langkuan, sir. Sir Chakard. Kare si Parody King ni. What kasi kasi TikToker. Agad ay wala palahubog. Kane palahubog nga mga ini. Nagkakita ano? Chaser. Lami. Kane may lami. Chaser. Kuha na lang anak ko. Sinapan ko. Yun ang kamay. O, tira. Karon mga idol, naabot na may niya. Sila kaluto. Pag-abot na may mga ulo. Dahil mga idol. Uy, nag-helmet pa ning abno eh. Nag-helmet man.
Bos, gusto ka naman kay Girahan dati ka. Pubuto. So, tanawag yang giluto mga idol, mga humba. Ginamos gibaligya. So ngayon guys, ito na guys, malapit nang maluto yung ating Bisaya humba. Bisaya humba. Mga vlogger. Happy Fiesta Danau. Dara, lechon. Oh, legs ni. Gaya na nagluto ni oy. Kung sa akin na. Magsaysay gikan. Ramboy ay sa Ramboy magawasa sa nebe at Ramboy. Kabuang nga ka gibunir ra man mo likod. Kini mga idol, gikan begini siya bukit. Kuya kayo madagaon no, sa likod lang. Ato kasugan ni ato ba ato track na lang sa kung ba. Anya, kumusta man akong niluto? Okay ra? Okay kami nagluto. Lami ra masaya nako? Lami ra? Okay na kayo. Ah, di halata. Kare murag halata kayo nga gilamian sa kong giluto. Dali tanaw. May kayo. Kakot. Lamista. Thank you.